Nagbunga ang tanang paningkamot sa pamunuan ni Governor Bambi Imanuuban ang pagpanguna ni Attorney Jeffrey Saklot sa Provincial Tourism Office. Human mas nabantog ug napaila ang lalawigan sa Misamis Oriental gumikan sa mga miusbong nga mga nindot nga tourist attraction sa lalawigan bisan sa gisagubang nga pandemya. Usa sa dakong garbo sa lalawigan nga mao ang Misamis Oriental Tourism Complex and Botanical Garden nga nahimutang sa Road 955 taliwala sa lungsod sa Claveria ug Dakbayan sa hinguog nga gipanindot sa administrasyon. Ang karon mas mikita ug nakahatag panginabuhian sa katawhan. Niadtong Hulyo 21, 2021 atol sa usa ka programa sa radio ni Governor Bambi, malipayong gipaabot niini ang maayong balita sa kahanginan. Sukad kini nabuksan balik niadtong Hulyo 8, 2021 dungan sa paglunsad sa Cuyamis Otop, One Town, One Product Hub, sulod sa Cafe Terrasa niini. Moabot na sa 1,500 ka-individual ang nakabisita sa Misamis Oriental Tourism Complex and Botanical Garden sugod ni atong Hulyo 9 hangtod 16 ning tuig. Ug miabot na sa 15,000 pesos ang kita sa entrance fee pa lamang nga tag 10 pesos matag mobisita. Ang maong kantidad na remit na gilayon ngadto sa Provincial Treasurer's Office. Kung kaniadto ang maong spot ginabisita aron lamang mahandom ang mga mipanaw nilang minahal sa kinabuhi nga mga biktima human sa pagkahagsa sa Cebu Pacific Flight 387. Karon makahigayon na sab ang kadaghanan sa pag-enjoy sa mga nindot nga talan-awon sa Mount Sumagaya ug Mount Balatukan. Gawas pa ni ana mabusog pa ang mga bisita tungod sa mga lamiang pagkaon nga mapalit sa Cuyamis Otop Hub, kundiin ang kita niini makatabang bisan sa mga gagmayng negosyanteng Misamis nun ug makatabang pa sa promosyon sa mga lokal nga produkto sa lalawigan. Si Ms. Richelle Lacar nga mao ang nagsilbing assigned personnel sa maong destinasyon, nagkanayon nga ubay-ubay na gayod ang mga lokal ug langyaong turista nga mibisita sa maong laaganan nga bukas sa publiko gikan alas 9 sa buntag ngadto na alas 4 sa hapon. Tuod man luyo sa hagit ning kasamtangan tungod sa pandemyang dala sa COVID-19, mas gipahugdan pa ang pagpatuman ug pagsubay sa health advisory sama sa makanunayon nga pagsuot sa face mask ug face shield. Kinahanglan ang social distancing ug anaa lamang sa 30% maximum capacity ang mamahimong makasulod samtang kadto mga dili lumulupyo sa Misamis Oriental makabisita sab apan gikinahanglan mo pakita silang vaccination card agig pamatuod nga sila fully vaccinated na. Laumang sa umalabot panahon mato ni Governor Bambi nga angayang atangan ang madugang nga mga fish pond, strawberries ug uban pa nga siguradong kahinaman gayud sa tanan. Sa pagsiguro nga dili gayon mabiyaan ang Misamis Oriental kung hisgutan na ang ekonomikanhong bahin, dakong kahimuan gayod niini ang klase sa liderato ni Governor Bambi kung asa usa siyang ligasiya nga mabilin sa lalawigan mao ang malambuon, mabungahon ug mabulukon nga turismo. Kauban si Mark Anthony Parehas sa kamera. Ako si Lambo Regian Amor Maygay. Alang sa limpi ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.